Sa ako nang ginaingon ang atong kapistahan karong adlaw mao ang presentation of Mary to the temple. Usa ka kapistahan nga wala mahitala diha sa Biblia. Kay kini siya mahitungod man gayud kang Maria nga siya gidedicate na diha sa templo sa iya pang pagkabata. Ang basihanan nini mga igsoon, ang gitawag nato mga pro-evangelium, ang mga sinulat nga diin wala nahisakop sa Biblia, apan na ay dako nga ikatabang sa atong pagtuo. Diha sa pseudo-gospel ni San Mateo, ginaingon nga si Maria, usa ka gasa gayud ngadto kang San Joaquin ug Santa Ana, kay kining sila mga magtiayon usab nga walay anak, gipangayo gyud kini siya gikan sa Dios. Mao nga sa pagka-anak ni Maria, after 3 years old, gidala siya ngadto sa templo ug siya gihalad ngadto sa Dios. Meaning, didto na nagpuyo si Maria ngadto sa templo. Usa ka timailhan nga diin diha sa iyang kinabuhi na ana ang preparasyon gayud kaniya diha sa iyang pagkabalaan, diha sa iyang pagkaputli nga kini siya mahimo na o mahimo gayud nga pag-andam sa pagkainahan sa atong Dios nga si Jesucristo atong manunubos. Mao nga uban nining kapistahan mga igsoon atong gilantaw gayud nga ang plano sa Dios wala lang dili instant nga gihimo kundi ang laraw niini, ang pag-andam niini nagmasukad pa sa kadugayon sa panahon nga gikan gani kang Maria na ana ang pag-andam sa taguangkan nga mudawat sa kang Kristo nga atong manunubos, ang unang templo. Mary is the first temple of the Lord, because she bore Jesus in her womb, and having Jesus in her womb made her the holiest temple. Busa mga kaigsunan, ang presentation of Mary mao kini ang usa ka kapistahan nga magdala gayud kanato, nga mao kini ang mutudlo kanato nga ang dedication ni Mary, ang presentation of Mary diha sa templo, naagyoy kalambigitan diha sa dakong kapistahan niya sa umaabot nga December 8, nga mao ang Immaculate Conception of Mary. Busa uban niini atong lantawon nga diay naakitay usa ka inahan nga nahimong unang templo ni Jesucristo, nga maugayod usab ang nagsapupo kanato dili sa iyang taguangkan kundi siyang kasing-kasing isip usa ka simbahan. Busa hinalad gayud di ay si Maria. Og nindot kini nga atong pamalandungan ang pagkahinalad, kay ang atong ebanghelyo naghisgot usab og halad. Apan kining halad nga gi-appreciate ni Kristo mao ang halad sa byuda. Kabalo kita nga ang byuda sa panahon ni Jesus mao ni ang simbolo sa mga kinakabusan sa tanang kabus, kinapobrihan sa tanang pobre. Tungod kay wala na sila'y gikasaligan pa sa ilang kinabuhi, kundili ang tabang na lang siguro sa ilang mga silingan, ang tabang, ang limos sa mga maluoy kanila. Apan ang kining maong byuda, gihalad niya ang tanan ngadto balik sa Dios. Mao na nga na-appreciate ni Kristo nga kung pakadak-anay og halad, mas kinadak-an ang byuda kay ang tanan iyang gihalad. Kita maghalad man ta, no? Pero dili man ang tanan, no? Kundili ang pipila lamang. No? Wala na ko'y pamainit pader. Wala na ko'y pang Jollibee.
Wala na ko'y pamliti sa taxi. Kung ihalad ang tanan. So, tunga-tunga lang gud ta Lord. Pero kining byuda, ang tanan iyang gihalad. Taliwala sa iyang kakabus. Wala mingon si Kristo nga gihalad sa mga dato, way silbi. Pero mingon si Kristo nga gihalad sa byuda, ang pinaka sa tanang halad, tungod kay kinatibuk-an ang iyang gihalad, kinatibuk-an sa iyang kaugalingon, kay maura gayud in taon, kadto iyang gisaligan. Karon mga igsuon, si Maria, usa ka hinalad. Apan ang paghalad kaniya, sobra pa sa halad sa byuda. Tungod kay iyang dedication or presentation sa templo, usaman kapag halad sa kinatibuk-an niya sa iyang kaugalingon. Busa, nakakita'y nindot di ay nga inahan. Dili byuda, kundili usa ka inahan. Una byuda usab kining maong inahan. Apa naa kitay kinahanglan nga liwatan. Unta muliwat kita kang Maria nga mihalad sa kinatibuk-an, dili lamang sa kwarta, kundili dili lamang sa iyang anak nga si Jesucristo, kundili sa iyang kaugalingon. Gikan sa Annunciation hangtod sa kahibugsuan sa simbahan, gihalad niya ang kinatibuk-an. Kay siya usa ka tinuod nga modelo sa pagkapiniyalan. Mao na mga kaigsunan nga di ay unta. Kung maingon kita nga Mama Mary, ang Blessed Virgin Mary is our mother too. Muliwat unta kita kaniya. Diha sa atong paghalad sa atong kaugalingon, diha sa Dios. Kay kini mao ang tatak Maria sa atong pagtuong Kristohanon. Usa ka unique nga pagtuo. Sa ginaingon pa sa among retreat facilitator, there are two things that we should be proud as Catholics. One is that of the Eucharist. Second is our devotion to Mary. Our devotion to Mary in saying the Rosary, our devotion to Mary in promoting her as the first disciple of Christ. Mao kana nga kinahanglan mga kaigsunan. Diha sa atong pagkakatoliko, makita ang atong pagkaliwat kang Maria, pinaagi gayod sa atong paghalad sa atong kaugalingon sa kinatibuk-an alang sa kahimayaan sa Dios. Sa Eucharistia atong pangayuon karon, diha kay Jesucristo nga hatagan kita og igong kadasig, og igo nga kusog nga karong adlaw. Sa pagsaulog nato sa presentation of Mary in the temple, kita usab mo present unta ngadto sa Ginoo sa kinatibuk-an natong kinabuhi ug sa atong kinatibuk ang pagkatao. Amen.